Senado gisugda na ang hearing kaganinang buntag kalabot sa nahitabong panagbangi sa Mama Sapano, Maguindanao niadtong Enero 25 diin 44 ka mga PNP Special Action Force troopers ang namatay. Lakip sa nitambong sa hearing mao sila si DILG Secretary Mar Rojas ug si Board of Inquiry Chairman Benjamin Magalong. Gipresentar ni Magalong kaganina ang preliminary findings sa panagbangi sa Mama Sapano. Diniyang gipakita ang mga lugar diin dunay mga terror activities sa Mindanao nga gikalambigitan ni Malaysian terrorist Zulkifli Binhir alias Marwan. Naisgutan sab ang napo ka mga operasyon nga gilusad aron masikop si Marwan, apan ang operasyon ni atong Enero 25 lang ang nagmalampuson. Samtang ang padayon pang gipangita si Basit Usman na lambigit sa mga terror activities diin 17 ka mga tao ang namatay sukad ni atong 2002 hangtod 2008. Gibutyag sab ni Magalong nga ang 392 SAF troopers gibahin og 12 ka mga grupo din ang usa ka grupo magsilbing main effort samtang ang laing upat ka mga grupo mao magsilbing support effort. Nito nga sab si kanhi PNP Chief Alan Purisima sa hearing aron mohatag og katin-awan sa papel sa Maguindanao Police Operation. Kini human giingong gimanipula ni Purisima ang operasyon bisan pa man nga nasuspenso na kini tungod sa mga corruption cases nga gipasa ka bato kaniya. Apan daan ang gisalikway ni Purisima ang mga alegasyon ug nibutyag kini nga ang iyang papel sa operasyon mao ang paghatag og intelligence package kalabot ni Marwan ug Usman ngadto sa operating team nga iyang giturn over sa wala pa siya masuspenso. Samtang sa gawa sa Camp Crame, usa ka misa alang sa 44 ka mga PNP SAF troopers ang gipahigayon. Ang mga misalmot sa aktibidad nagdala og tarpaulins nga dunay hulagway sa Fallen 44 ug mga Philippine flags. Kasamtangang nagpadayon pa ang hearing kalabot sa Mama Sapano clash.